Ug kani nga atong gipakita karon mga boss, isa sa pinakanindot nga view. What's up mga boss, may hapon, may adlaw ninyo. So, Kuya Joe, so karon mga mga igsuon na ata dire sa area sa Bukidnon. Isa sa pinakanindot usab nga lugar nga nindot kung ma-develop, no. Sa pagkakaroon dili pa nga naka-develop, pero kung ang view ang imong lantawod, grabe katsada ang view niya. Unang-una, nakadungaw ta sa dako nga suba sa area. Kung kini nga area dire, pwede ka dire moagi padulong sa Davao, padulong dito sa Arakan area, padulong nalibot dito sa Cotabato area, pwede na. O kani nga atong gipakita karon mga boss, isa sa pinakanindot nga view. O kini nga view kung ma-develop ni siya sa ato ang tourism, no, sa ato ang ahensya sa gobyerno na naghawid sa tourism, partikular dinhi mismo sa lungsod sa Damulog, Bukidnon o kaning sa Kibawi area, nindot siya. Pero sa pagkakaroon, no, pagyod in town na nimaho ang development diri para sa tourism. Pero kanit sigurado spotted ni but kinahanglan ang safety and security measure sa area mapalambo. Kay kini nga lugar isa kini ka pinakanindot kung ma-develop mga higala. So nakakita na ba mo ingani kanindot nga view, bisag asa ka mo adto lisod pangitaon ang view dinhi sa naisgutang lugar. So guys, kung bago pa kayo, kalimot sa pag-follow sa JPT Show, sa ato aga Facebook page, sa atong mga lakaw kung asa ta mo adto, among ipaabot dihan ninyo para susama ra gihapon nga nakalakaw mong nakaabot sa lugar kung asa ta nakabisita. So guys, mao na ni ang atong naabdan dinhi mismo sa lungsod sa Damulog. Okay.